Mga libod suroy nga pamilya, hipuson atol sa IEC. Simbahan, dili buot maduhig sa plano. Radasa, dili masuspenso, samtang adunay motion for reconsideration. Bonus sa Kapitolyo, ipanghatag na ugma. Mga hubog, giplanuhan nga hipuson atol sa Sinulog. Maayong hapon sugbog Kabisayan, ang LTFRB mo issue og special permits alang sa dugang mga biyahe panahon sa mga holiday sa Pasko. Ilang nga nakita nga magkuwang ang mga bus tungod sa kadaghanan sa mga pasahero nga dili mahakot sa existing nga gidaghanon sa mga bus. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Tulukad lang sa waap ang Pasko. Way puas ang pagpangabot sa mga pasahero sa North ug South Bus Terminals sa Dakbayan sa Sugbo. Menos pa kiniapan, magpadayon ang gibag-on sa mga sumasakay hangtod Disyembre 24. Tungod sa kadaghan sa mga pasahero na matikdan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kakuwang sa mga bus nga nagbiyahe sa lalawigan. Makita kini sa kataas sa mga pasahero nga nag-atang aron mo sakay og bus. Kapin sa 40 ka mga special permits na ang gi-issue sa LTFRB alang sa series bus alang sa dugang biyahe. Magbutang sa mga help desk ang LTFRB sa North ug South Bus Terminals alang sa mga bus companies nga mo-apply og special permit. Kaganiha, nang inspeksyon sa mga bus ang LTFRB pagsiguro nga dunay igong mga dokumento ang mga bus ug kung balido pa ang ilang mga panggisa. Karon mo request na mo tawag ta sa management ini padugan ang ilang special permit kay medyo gahin na ang mga pasahero kadaghan. Way nakitang kalapasan sa mga dokumento ang mga inspectors sa mga bus terminals. Wa say nakitang mga kolorong tugod sa kadako sa multa nga gimando sa Joint Administrative Order nga moabot na og 1 ka milyon ka pesos. Napo ka mga LTFRB inspectors ang maglibot-libot sa mga terminals sugod karong adlaw hangtod sa pagpamalik sa mga pasahero sa liwas sa Pasko. Pagkakaron, dunay kapin 200 ka mga bus ang nagdagan sa Sugbo. Ang kinalang niyo nato makita nato gyud nga dunay special permit. Kay usually gyud ini wa na sila gabiya silang ruta. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gidid-an ang mga pasahero nga magdala o mukarga o pabuto sulod sa mga bus pasaheroan. Mga kadagkuan sa South Bus Terminal mipahimangno nga dili nila tugutan nga makasakay ang mga pasahero nga magdala sa bisan unsa nga matang sa pabuto. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Ugma sa hapon, gipaabot nga mas mudagan ang mga pasahero sa South Bus Terminal nga manguli sa ilang mga lungsod. Di mo menos sa 60 ngadto sa 70,000 ka mga sumasakay ang posibleng mudugok sa terminal ugma hangtod na sa bispera sa Pasko. Dugang Blue Guards, Civil Security Unit ug PNP personnel ang ipakatap sugod ugma sud sa terminal pagsiguro nga luwas ang mga pasahero. Niya katong sa SWAT teams, kinaindog kung madaan na ugma o mga uban pa natong ipang-invite mga personnel nga motabang og maintain sa peace and order o control of passengers dinhi sa terminal. Kagahapon lang nahuman ang paghatag og supply sa kuryente alang sa bag-ong air conditioner sa terminal. Gipasidad-an ni Eddie Dusaban Sr. ang mga pasahero nga gidili kanila ang pagdala og mga bisan unsang matang sa pabuto. Kay sa una previous years ato mga gibawal ang magbandag mga explosives kana mga lubintador, mga basta mabuto. Ginadili gina pag pada kay kuya mga bubuto dito sa kanan, mapanik niya mga tao, makuyawan abigon sa tuyong buto. So gidili gina. Gipasalig sa CSBT management nga dunay igong bus nga masakyan ng mga pasahero ugma hangtod na sa adlaw sa Pasko. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga pulis nga gikan sa kauluhan nagmeeting uban sa mga opisyal sa regional office alang sa pagpangandam sa seguridad sa umaabot nga International Eucharistic Congress. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Dadoon sa Kampo Krame dinhi sa Sugbo ang mga kahimanan sa papal visit ug epic meetings. Apil niini ang mga CCTV cameras nga imuntar sa nagkadayang lugar ug mga canine dogs. Lahi ang preparasyon sa kapulisan alang sa seguridad sa IEC kun itandi sa pagbisita sa Santo Papa ug sa mga delegado sa EPEC.
Noon pong dumating si Pope Francis, meron pong sariling security ang mga membro po ng Vatican. Ayun po ay napag-usapan namin at ni-request po nila yon. Mga cardinal po na dadating, kailangan po mabigyan po natin ng protection. Hindi lang po kasi sa Pilipinas ginagawa yon. Sa lahat po ng pinupuntahan ni Papa. At ito po ay sanction din po ng Vatican, itong IEC na ito. Usa sa gihuwat sa kapulisan mo ang budget alang sa security gikan sa Malacañang. Niadtong papal visit, wala mangayo og kwarta ang kapulisan sa kadagkuan sa simbahan. Tungod kay dunay kwarta nga gigahin sa kagamahanan. Sa EPIC po, kung lang po yan, may mga templates. Napagkasuduan po lahat ng member agencies. Pero po, pagdating po sa ganito, may ibang template din po siya. Pag sinabi po ng simbahang katoliko na ito pong gagawin natin, sila ay sumusunod. Ang mga pulis gikan sa kauluhan nianhi dinhi sa Sugbo karong adlaw aron ipaubos sa orientation ang kapulisan sa Central Visayas sa mahitabo nga dagkong kalihukan sunod buwan. Gikatakda nga ang Chief PNP nga si Ricardo Marquez muanhi sa Sugbo alang sa pag-apil sa ilang pagpangandam sa seguridad. Continuing workshop and planning, we are improving our plans, and we have some officers coming from the national headquarters sent by our chief Philippine National Police to check on our preparations and at the same time make the necessary advice to all our subordinate commanders. That's why nagbi-briefing sila at the same time. We are correcting or adding some missing links to our plan. So, they are sort of consultants namin from national headquarters. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Disaster team sa Dakbayan sa Sugbo nangandam alang sa pagtubag sa disgrasya sa mga pabuto. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Ubos sa red alert ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management atol sa kasaulugan sa Pasko. Laking usab niini ang mga bombero sa barangay ug mga disaster teams nga mag-standby sulod sa 24 oras. Usa sa ilang bantayan ang mabuthan, masunog o madisgrasya sa mga pabuto karong Pasko. Kay di tabuot nga magsaulog ta dunay mahitabo nga mga sunog o bisan unsa mga katalagman o trahedya, kinahanglan nga ato yung pagabantayan ang ato ang syudad. Gipahimangnuan ang tanan nga magbinantayon batok sa paggamit sa mga pabuto. Ang barangay manakop usab sa iligal nga namaligya og pabuto sa kadalanan. Kay wagi ko mo nga magsaulog ta nga way mahitabo nga trahedya sa ilahang pamilya kay problema na gyud kaayo. So ang mga kabaranggayan sa damo sang giawhag sa pagpatuman sa maong ordinansa kay do naman tay ordinansa ni ana sa pagsiko, pag-embargo, no? Niining maong mga pabuto nga mamaligya nga way mga permiso. Bantayan usab ang paggamit sa mga Christmas lights ug sundon ang gilagda sa gidugayon sa paggamit niini aron malikayan ang sunog. Kanya nag-awhag punta sa ato sa mga katawhan nga magpundo gidaan og tubig por si kaso, no? Magpundo og tubig daan kay og uno galing dunay mo silaob naa dayoy matabang. Labi na karon mga panahon nga traffic kay nga itong mga kadalanan. Mabalakata nga malangay ang pag-abot sa mga kabumbiruhan gumikan sa kahuot sa dagan sa atong trapiko. Di lang kay mga firecrackers ang atong gibantayan, lakip na usab ang mga series lights, no, mga Christmas decors nga bantayan gyud kay sa panahon sa Pasko musaka ang load sa ato ang kapasidad sa elektrisidad. So musangkop ngadto sa overload o niya mubaga makamugla na hinuon og sunog. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. City Hall wala pa'y permit alang sa pagpamutol sa kahoy sa Pope John Paul II Avenue. Gitambagan sila sa lokal nga DENR sa pag-comply sa insakto nga requirement ug pag-follow up niini sa National Office. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Pipila na lang kaadlaw ug mapupus na ang tuig 2015 ug musud na usab ang buwan sa Enero nga may usa sa labing busy nga buwan sa mga Sugbuanon. Kagawa sa tinuig nga sinulog, laing gipangandaman di lang sa dakbayin sa Sugbo apan sa tibok gobyerno ang ipaygayon nga 51st International Eucharistic Congress. Usa unya sa labing dugukon nga lugar ang IEC Pavilion sa Pope John Paul II Avenue sa Barangay Mabolo. Apan hangtod karon, problema gihapon ang pagpalapad sa U-turn slot alang sa mga bus sa libuan ka mga delegado sa IEC. For now, wala po kayo, I cannot think of another option
no? What we can do perhaps is to make a thorough or aggressive follow-up sa DNR Central Office, which in this case we are making one. Plano sa City Hall nga padak-an ang U-turn slot pinaagi sa pagguba sa Center Island o pag-earthball sa 11 ka magkahoy. Pagkakaroon, wa pa mo issue earthballing permit ang uluhang buhatan sa Department of Environment and Natural Resources. Doon na say problema ang permit application sa City Hall, sama sa consultation nga wa tambungi sa mga taga-simbahan o ang certification gikan sa DPWH District Engineer nga diigo alang sa request. Tugod ini, doon na pagay posibilidad nga questionon o ibasura sa DNR Central Office ang earthballing permit tungod sa kakuwang sa marikisitos. Hangyo sa DNR 7 sa Cebu City Hall ang adverse follow-up sa permit aron maaprubahan kini sa ilang central office ug masugdan na ang pagpalapad sa U-turn slot. Kung ang Cebu City government, doon na sila pwede ma-follow up sa central office, although we can make a parallel follow-up po on the part sa DNR 7, pwede na siya, no? So, for now, wala pa man yun nigawas po ang katong clearance to issue, authorizing our regional director to issue a earth balling permit. Ato lang ipaklaro na earth balling permit lagi ang naa. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Upat ka mga balay nga naugdaw sa sunog dito sa Mambaling kagahapon sa hapon. Laing upat ka balay ang nakanan sa kayo. Ang kayo gituuhan nga gikan sa balay sa usa ka Bernard Romaresa. Nag-overheat nga ceiling fan ang gituuhan nga hinungdan sa kayo. Lakip nga miresponde sa alarma sa sunog si Mayor Michael Rama. Damage ano mga 50,000. 50. Kay light materials man siya niya. Additional bonus sa Kapitolyo madawat na sa mga empleyado ugmang adlaw. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Giandam na karong adlaw sa buhatan sa Cebu Provincial Treasurer's Office ang laing incentive sa kapin 1,400 ka mga casual o regular nga kawani sa Kapitolyo. Ug mga adlaw, madawat na sa mga empleyado ang tag 15,000 pesos nga cash incentive human aprubahi sa Hunta Provincial sa miaging semana ang 20 million pesos nga pondo alang niini. Giandam na lang karon sa tresurero ang payroll sa mga kawani. Ang Program on Awards and Incentive for Service Excellence Praise mo'y mihatag og pagtugot human makuha sa Kapitolyo ang award nga third most competitive province sa National Competitiveness Council karong tuiga. As ugma ni siya magawas. Kay karon pa man naabot ang payroll. Karong mga orasa niya. Mag-ingkod pa ko, process pa niya napay pirmahanan, mga ugma gyud posible siya ugma. Una nang nakadawat ang mga kawani sa Kapitolyo sa ilang Productivity Enhancement Incentive niadtong July, samtang laing 15,000 pesos niadtong Agosto isip Collective Negotiation Agreement bonus. Samtang gibutyag sa Provincial Treasurer sa Sugbo nga 96% sa target collection ang nakuha sa probinsya karong tuiga. Ang uban nilapas mag 80,000 ang monthly nila. So doon ay deduction nga withholding tax. Ang katong nilapas. Nilapas. Pero kaning mga rank and file, sir. Rank and file mostly why deduction. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Suspension order batok kang Mayor Paz Radasa sa dakbayan sa Lapu-Lapu dili mahimong ipatuman samtang adunay appeal. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nadawat sa DILG Region 7 ang suspension order ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza gikan sa Sandigan Bayan. Ang suspension order kabahin sa 15 million pesos nga pork barrel fund ni kanhi Congresswoman Clavel Martinez nga iyang gihatag sa Girl Scout. Si Radaza usa sa mga opisyal sa Girl Scout dihang naitabo ang kontrobersiya o wa pay katungdanan sa gobyerno. Pagkakaroon, di pa mapatuman sa DILG 7 ang suspension order gikan sa Graft Court tungod sa motion for reconsideration ni Radaza. Giklaro sa DILG 7 nga lahi ang kaso sa suspension ni Cebu City Mayor Michael Rama o kang Mayor Paz. Pero when it comes to Sandigan Bayan Munggot, unlike sa Office of the Ombudsman o sa Office of the President Position or immediate executory, sa Office of the Sandigan Bayan, it is a period wherein they can file motion for reconsideration which could stay the implementation. That's why, sa case after nila ni Mayor Paz Radaza, it appears manggod nga, there is still a period
for them to file a motion for reconsideration. Gikan sa Office of the President ang 60-day suspension ni Rama, samtang gikan sa Sandigan Bayan ang kang Mayor Paz na dunay laing proseso sa pagpatuman sa suspension. Matod sa DILG-7, kung maka-file og motion for reconsideration ang mga gimanduan nga isuspenso sa draft court, i-postpone ang pag-serve sa suspension order. Lahi kini sa Office of the President nga mapatuman o mapadayon ang suspension bisan dunay apilar nga buhaton ang gisuspenso sama sa hitabo ni Rama. Giklaro sa DILG nga di angay kadudahan ang wa pagpatuman sa suspension ni Mayor Paz tungod kay disunudan nila ang mga proseso. Actually, it is not the decision of the DILG-7 not to implement. It's not our decision nga. No, we cannot implement it. It is the decision of the central office. Since there is still a period for them to file a motion for reconsideration, then we cannot yet implement. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gitun-an na karon sa kapulisan sa Central Visayas kung unsaon nila pagtubag ang problema sa mga taong hubog nga magsuroy-suroy atol sa selebrasyon sa Sinulog. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. First of all, yung sa Sinulog, ang nakita namin kasi yung Ang presentation... Sinulog himuon pipila ka adlaw sa dili pa sugdan ang kalihukan sa International Eucharistic Congress kun IEC. Matod ni Chief Superintendent Manuel Gairlan nga bugtong security preparation pa lang ang gisgutan sa iyang personahi. Apan iyang nakita nga usa sa nagunang problema matag Sinulog maong mga hubog sa kadalanan. Isugyot ni Gairlan sa local government unit nga tagan sila og sakyanan lakip na ang pagpangitag lugar nga kabutangan sa mga taong hubog kay ila kining panghipuson. We'll request the local government maybe to provide a special van or place. We will try to look for a place na pwede silang pag may nalasing na, matulog na lang sila doon para hindi na manggulo. Sort of, ganun ang pinag-uusapan namin minor details sa aming plan. Diba kasi nalaman ko na during the past years, may mga nalasing, natulog na lang sa kalsada. But this time around, we will try to help them. Pag nalasing, Usa sa plano sa kapulisan nga malikayan ang posibleng stampede sa Sinulog ug IEC. Gitataw sab ni Gairlan nga sa pagkakaron, ila pang gitino kung pila ka pulis ang magamit sa IEC. Hinungdan di pasab siya makabana-bana kung pilay iyang pangayoon nga budget sa higher headquarters. and that's why we are completing our plans. As of this time, we cannot yet determine how much will we request national headquarters to augment our funds. Kaya kinukumpleto namin yung number of personnel, number of resources. Kasi from there, we will determine how many people we will be getting from other maybe offices, from other regions, or maybe from national headquarters. So, siyempre, yung mobilization nito, yung accommodation, etc. Lakip sa request sa PRO7 sa Campo Crame ang walk-through metal scanners. Di pa sab matino sa kapulisan kung pila ka CCTV camera ang ibutang palibot sa Carousel Road. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Archdiocese sa Sugbo dili buot maduhig sa giplano nga pagpanghipos sa mga libod suroy atol sa pagpahigayon sa International Eucharistic Congress sunod bulan. Tuyo sa simbahan nga hatagan og insakto nga pagtagad ang mga nagpuyo sa kadalanan. Kini giaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil. Naglaraw ang nangandam sa International Eucharistic Congress nga istoryahon ug hatagan og shelter ang mga batang libod suroy ug pamilyang nagpuyo sa Asiras. Atol sa meeting sa Pundo, ilang gituki ang problema sa nagkadaghan ng mga street children ug street dwellers. Gitahasan sa pag-ila kanila ang Department of Social Welfare and Services. Mato ni Dr. Esther Concha sa mong buhatan, kabahin silang programa ang pagpapauli sa mga ana sa kadalanan ug paghipo sa uban nga way katulgan. Adunay tukuron nga center ang DSWS aron temporaryo unang ipahimutang ang mga libod suroy nga mga pamilya aron malimpyo ang kadalanan. Is nato nagkadaghan no, but kanang so far gahinay-hinay mig sugod. Nayuban nga taga diri kasagara dili taga diri. So naghinay-hinay na sa pauli, but kanang gikan bitaw tag misa di galyo daghan kay nangatog ang uban na maligya kandila ana lang diha matug. So dili gid sila 100% nga from Cebu City. Usa silang limpihan mao ang Kaputaw, Banilad, Barangay, Capital Site ug Kasambagan.
Giklaro sa Mnikonsya nga doon na sila mga agreement sa mga paghipuson nga dili na mamalik ang katunggikan sa lagyong dapit. Samtang mga bata ibutang sa usa ka center. Apan dili buot sa Archdiocese sa Sugbo nga maduhig sa giplano ang pagpanghipos sa mga libod-suroy nga pamilya. Matod sa representante sa Archdiocese of Cebu, Father Wendell Balbuena, tuyo lang sa simbahan nga tabangan ug hatagan og insaktong pagtagad ang mga nagpuyo sa kadalanan. Iyang hangyoon si Father Carmelo Jola nga makig-alayon sa Cebu City Government. Gawas lang observation ka ganina nga naida ka ng autobus sa kadalanan unsay buhaton man. Sumuto ni campaign nga DSWD na sila prepare nga marag housing for temporary housing antod ma-identify taga ini sila kay encourage nga mo paulo sa ila ha nya unsay mga paginahanglan. So ingon mo ko ganina dili pa ta misunderstood ani sa ubang mga event nga gi-drive away gihipo sa sad ang mga tao sa kadalanan. So ang plano nga naipagabuhaton ani nila. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Way kabutangan ang kalipay sa 12 ka mga kandidato sa Miss Cebu 2016 sa pagsakmit ni Pia Wurtzbach sa ikatulong nga korona sa Miss Universe. Alang kanila usa ka inspirasyon ang gipakita nga mga paningkamot ni Pia hinungdan nga nakabot niya ang kadaugan kagahapon atol sa Miss Universe 2015. Matod sa mga kandidata nga sama ni Pia, panginaot nila nga makabot sab nila ang tagsa-tagsa nila ka mga damgo nga modaog sa mga beauty pageant. Di man kini sayon apan pinaagi sa mga nag-una nga mga virena sa World of Philippine Pageantry, panginaot nila nga sila nausab ang musunod kanila. Hi Pia! Congratulations! We are proud of you! Happy day mga igsuon! Human sa kontrobersyal nga paglangkat sa korona sa kadaugan sa pambato sa Pilipinas nga si Pia Wurtzbach sa labing prestiyosong Miss Universe. Mga nagkarayang komento o reaksyon ang gipaambit sa publiko dinhi sa Sugbo atong pakisayran kung unsay say sa mga netizens nunot sa nagtrending karon di ilang sa Pilipinas apan sa kinatibuk ang universe. Miss Universe 2015 is Philippines. Kahinumduman nga nahimong kontrobersyal og Talk of the Universe ang pagkadaog ni Pia Wurtzbach sa Miss EU kagahapon. Kinihuman nga nasayop ang host sa pagtawag sa mananaog. Nakoronahan sa makadiyot si Miss Colombia apan nabalhin rasab ang maong korona didto ni Pia kansang maoy tinuoray nga rayna. Dinhi sa Sugbo, pipila sa mga personalidad ang atong nahinabi og aniya ang ilang mga nagkarayang komentaryo sa kontrobersyal nga kadaugan ni Pia. Again, proves to all and sundry that the Filipina is international, is the beauty of a Filipina is the beauty and intelligence, internationally competitive. Well, that happens. For as long as we are human beings, we always make mistakes. But what is important is you should be ready to admit, rectify, and of course say sorry for the mistake. Very proud being a Filipino og napamatud-an na gyud sa tibuok kalibutan nga lahi og dunay talento ang ato ang mga kaigsuon ng mga Pilipino. Nya subo lang kay palandungon nga mao toy nahitabo nga nabutangan ng corona nya suod sa pila ka minutos gipahibaw nga gitangtangan siya siyang corona. So mi simpatiya pud ta pud sa Colombia nga dili sa tulalim. No, ang ilahang gibati pod o kita sa taga Colombia ug mao sa toy mahitabo sad nato dako sa gaytong kauwawan ug insulto. So angay gyud manubag ni ana ang organizer. No nga dili na gito angayan nga masubli kay dili lang kay kauwawan to sa Colombia kundi kauwawan to sa organizer sa Miss Universe. Wait, 42 years, that's very long. That's more than 4 decades. 42 years. I wasn't born yet noon na to. Kuan, I really pity, no? Miss Colombia. It's not her fault, no? But on the other hand, ang moment sa atong kandidata she was also deprived of that moment when she walks around and thank the public kay wala man tuma seen all over the world, no? But nevertheless, it's the only Miss Universe nga controversial kayo and then everybody's talking about it. So good. It's a complete Christmas for the Philippines.
Gani tungod ni ini daghang mga meme ug kataw-anan nga mga post nga nanggawas karon sa mga nagkadaiyang social media sites. Dunay uban nga gikumparar ang kadaugan ni Pia sa iPhone. Kung dunay iPhone 6 ug iPhone 6s, aduna say Miss Universe ug Miss Universe S edition. Gikumpara sab kini sa mga hugot sa mga tao nga padayong umaasa sa pag-ibig. Mga meme sa bag-ong gibuwagan sa gugma nga nakonektar sab sa Miss You. Aduna say mga Cebuano meme. Di sab magpaulahi ang trending sa politika kung diin nahimong mga kandidata sa Miss You silang Rojas, Duterte ug Santiago. Gani aduna say pipila nga gihimog balota ang result card sa beauty pageant. Ug syempre, di sab magpaalkanse ang yours truly nga feel na feel gyud kaayo ang pagka Miss Universe. Og mao kadto naglangkob sa atong aksyon showbiz karong hapon alang sa walay karapusang mga chika so banikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucot Sera nga atong word of the day nagkanayon. Dili tanang Miss You nagpasabot nga na Miss kaniya. Pwede sab nga Miss You na as in Miss Universe na. #huwag umasa agay. Mao gyapon gyud istoryaan karon sa in all the social Social media and everything. I guess because it was very, according to the words of our Miss Universe, very 2015 na coronation night. Well, but still we're happy for us. But love yun nako ang comment ni Miss JP Laucot Sera. So mag-amping na gyud ta karong na mag-miss you kay dili day na pasabot na gimingaw ang tawo nimo. Miss You, Pia. 3 days before Christmas. Before Christmas. Kung mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon! Kapatid, happy, it's mine.